Patay ang 40 anyos nga opisyal sa Pag-ibig Fund Central Visayas human mibangga sa punuan sa kahoy ang iyang service vehicle samtang gasubay kini sa daan sa Sitio Palao, Barangay Malusay, Gihulngan City, Negros Oriental gahapon sa buntag, Hulyo 24. Dead on arrival sa Gihulngan District Hospital ang Department Manager sa Pag-ibig Cebu tungod sa grabing kadaot nga nihaguman sa iyang lawas. Naangol usab ang tulo ka mga kaubang opisyal nga taga Pag-ibig Cebu ug Dumaguete lakip na ang ilang driver. Sa investigasyon sa kapulisan gikan sa Gihulngan Heights sa Sitio Palao, Barangay Mahusay human nag-ocular inspection sa gitukod nga subdivision. Samtang gasubay ang ilang sakyanan paliko sa dulukong daan, wa na mupaak ang preno sa ilang sakyanan hangtod nga mibangga kini sa punuan. Sa video ni Gear Barillo Sabak, makita ang pagkaguba sa atubangang bahin sa sakyanan. Makita usab ang danyo sa wang bahin sa sakyanan. Padayong giobserbahan ang duha ka mga opisyal sa Pag-ibig Fund nga nada sa hospital samtang luwas na ang driver nga nahiagom og mga bunog ug samad sa iyang kalawasan. Kinsa ubos na karon sa kustudiya sa kapulisan.